Asa naman to akong anak nga si Pulok? Ganina ra ko to gisugog soft drinks ba? Wala pag yun naabot. Awa lang gining bata aron. Asa naman to bata to? Pulok! Wala naman yung bata oy. Awa na dyan yung bata ba? Sige na ko tawag diri ba? Wa pa dyan ni uli. Wala dyan ni siya. Uy! Gargar! Uy, dong gargar! Di makagikan. Kakita ka ni Pulok dito? Oy, ti. Nakita ko sa Pulok, tuwa ng ilyang. Mao ba dong? Dara dong bin. Uban ni ko bin. Ang sabi ng bata. Uy, dugay kaayo. Ay, magkapamakta dito ani ron ay. Hala, pistam dayron no. Timing kay wahi kay sa mua. Sa mga tumakal ko. Ayo. Ate Iliang, pabalita kog soft drinks. Uy, yun siya to ako ya. Ikaw din na dahil nagtuwa kog sa Iliang. Oh, naman si mama sa kusina kuya. Unsa day ato ako ya? Uy, dong, ikaw man day na ali sa diri sa Lati, mauwa mo ti. Pero sige lang ti, pista bitaw. Sus, ako na dito ani ron. Bisa kay dito kuya ha, magkuha sa pagkaon. Sige na dahil, paabot ako. Dala kuya, pasensya jud kay kuya ha, wala jud nila misa. Dala kuya, mag-usok. Salamat kay ha. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ka? Dala si Pulok ti ay. Oh no! Hindi na ako napakita bataan eh. So, what's up pala? So, nag-beyond dyan na no, di ba? Kasi namakal pa kong anak. So, maara to siya guys and bye! Sa magpa-shoutout di ay comment down below kay amurang iusa og shoutout tanan. Yan, so hey! Good job guys. Good job, guys.